Ito dari market. Magandang gabi sa inyo lahat dyan market. Muna kung matinda dari market oh. Muna yung pagtinda dari sa Donkey. Inahan ka. Muna yung panghiwa market. Padyaw. Dari gamay na nabilin. Mao na ang trabaho na ko makit padre. Sas. Tika. Mao na yung trabaho na ko makit dire. Donkey. Ya pagi dire oh. Kapoy trabaho ah. Saon man niya kinahalam tag sapi. Ano market oh? Tad. Sini mau pedada nih dia market. Awalan tani. Pahit tag. Gamay lang bili ng market oh. Mak, trabaho na po. Dari gapon ta. Dari may batan niyo. Masumbro naman eh. So, moro to market no. Kita palabig. Kuha lang tumang ipakita sa mo ang items daw nga. Gabi binagbagay. Manana. Sa mga panada ato da market. Mayong gabi ka yung tanan mga higala ko sa hinginan. So gamak na ta. Sagob tagpila sa gob na dire. Ang tawa magkuhan ron kasi busing oh. Busing. Tak busing. Dire tagi pikas market. Dire tagi pikas kay lagi dito. Sana all. Apa sana all lang taan eh. Alaw na partner. Haumpak. Wah, man panahot ha. Ada dari market. Kul ba pa ni bang mobile dari market ibig sabihin askang tugnawa mag short naman. Wa na gid lahi ni panahon ni. Wa na gid mamao. Unsa ko na? So hanggang dito lang siguro market. Ay, pinapauli lang ta. Paorgan gihapon. Wala gihapon ang area nato no. Sugamak tumpita. So bye market. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam. Nagagong ball sa paod. Kiss ko ba? Ponghinga.